Mas gihingusgan pa ang kampanya sa Cebu Citizens Involvement and Maturation in People's Empowerment and Liberation kon CCIMPEL aron mapabilin ang kaligdong sa national and local elections karong Mayo. Si Mark Reggie Abella sa report. Opisyal lang gilusad ang kampanya sa Cebu Citizens Involvement and Maturation in People's Empowerment and Liberation kon CCIMPEL alang sa hapsay og ligdong nga eleksyon karong Mayo. Kagabi mihalad sa Santos nga misa nga gitambungan sa kadagkuan sa CCIMPEL ug sa kadagkuan og mga representante sa ubang mga komisyon sa simbahan sa Sugbo. Lakip ni ini ang Caritas Cebu ug ang Basic Ecclesial Community sa Archdiocese of Cebu ug ang ubang mga pundok nga nangalagad dinhi sa Sugbo. Sa iyang wali, gidasig ni Cebu Archbishop Jose Palma ang mga haligi sa nakanang laing kapunungan nga dili magpakawa sa paglaom nga ugma damlag makabot ang gipangandoy nga kausaban sa nasod. Matud sa Arsobispo nga ang kahagong nga gitisok karon siguradong moani og maayong bunga sa umaabot. Samtang sa dili pa matapos ning buwana, ipahigayon sa CCIMPEL ang Parish Lay Coordinator General Assembly nga tambungan sa kapulisan ug sa COMELEC aron pag-orient kanila sa automated counting machine nga gamiton sa piniliay karong Mayo. Samtang human niini, musunod na ang kutay sa Voters Value Formation Program sa nagkanang laing mga parokya sa Archdiocese of Cebu. Kauban si Clarence Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Misdak.